Laing mga mayong lungsuranon ang padayon karong mitunog hinabang sa upat ka mga magsuon dito sa lungsod sa Minililla. Lakip nini ang mga nag-alagad usab sa simbahan. Silian Singkulan sa follow-up report. Sayo kaganihang buntag, gitunol sa usa ka madre sa Archbishop's residence ang pipila ka mga pinutos nga mga hinabang. Naglakip kini sa mga sinakumbugas, diaper, pagkaon ug uban pang mga panginahanglan. Matod ni Sister Rosa Gonzaga nga may mga maayong lungsuranon ang mitunol og hinabang nga gipaagi sa Archbishop's residence. Kini human makita sa telebisyon ang kahimtang sa upat ka managsuon sa lungsod sa Minglanilla. Namatay ang ilang inahan, gumikan sa balatian ug ang amahan nga gikan sa dakbayan sa Sugbo, persons under monitoring kon PUM. Matod ni Sister Rosa, nganing panahon sa pandemya, kinahanglan gayud nga magtinabangay ang usag-usa. Actually, nakita nila sa TV nga na ilahang nabati ang gibati sa mga bata nga na-orphan na lalo na sa ang baby nga 1-year-old pa lang kaya ang naghatag ani anonymous ayaw magpaila. Pero ato lang silang iampo nga, hatagan silang mayong panglawas. Kaganiha, diretsyong gihatod sa GMA-RTV Balitang Bisdak News Team ang mga hinabang nga gitunol ni Sister Rosa sa panimay sa upat ka mga bata. Nahinangup og gikalipay kini sa upat ka mga bata nga nadawat gikan sa maayong mga lungsuranon ug sa simbahan. Ang ilang mga silingan o mga opisyal sa barangay nagtinabangay aron pag-atiman kanila. Sa hinabang og bugas og diaper og sa puna. Thank you sa hatag sa Gipaabot na lang ang resulta sa swab test sa ilang amahan ug hayan makauli na kini karong simanaha sa ilang panimay. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.